Okay, mga igsuon nga nagtanaw aning video karon na napud tay tubagon nga pamahayag sa usa ka depensor sa INC ni Felix Manalo, no? Ang ato ning higala nga ang iyang profile name sa Facebook mao si Latigo Umandam, no? Ako ni siyang amigo. Atong paminawon niyang lain niyang pamahayag, Tagalog ni pero Bisaya lang ang atong lengguwaheng gamiton, no? Dili lang Tagalog, makasabot ra man pud Tagalog pero atong tubagon sa Bisaya. Okay. Atong paminawon sa ni iyang pahayag. Guys, mayroong nag-post dito. Sabi niya, ang Panginoong Hesukristo raw ang last messenger o huling sugo sa mga huling araw. Ang ginamit niyang batayan, Hebrewhanon 1:1 hanggang 2, no? Talatang 1 hanggang 2. Basahin niyo sa inyong sa inyong Bible diyan. Huling sugo ha, yan ang sinabi niya. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Yan ang talatang 1. Ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang sanlibutan. Wala akong nabasa huling sugo ang Panginoong Hesukristo. Kayo, mayroon kayo narinig? O, sige nga, basahin niyo dyan sa inyong Biblia. Ang nabasa ko sa talatang 1, nagsalita ang Diyos, no, sa unang panahon at sa iba't ibang panahon at iba't ibang paraan sa mga magulang. Yan, nagsalita ang Diyos doon at sa mga propeta. Sa talatang 2, ang banggit dito, nagsalita siya sa mga huling araw sa pamamagitan ng kanyang anak, ang Panginoong Hesukristo. Yun. Pero wala tayong nabasa na last messenger o huling sugo ang Panginoong Hesukristo. Delikado yan. Pag maniwala kayo niyan, madadaya kayo. Ang dyablo gumamit ng talata. Sabi niya kay Kristo, kung ikaw anak ng Diyos, magpatihulog ka. Wala yan sa nakasulat, pero sabi niya, patihulog ka sapagkat nasusulat, magsugo siya ng kanyang mga anghel. Wala yan sa talata, kaya ingat-ingat, mga kaibigan. Okay, atong tubagon. Okay. Katong iyang komento to sa iyang gibasa nga post nako kay sa atong pagtuugod ang katapusan nga messenger o huling sugo nga gipadala sa Dios Amahan, si Jesus Christ. Gikutlo nato ang Hebrewhanon 1:1 ngadto sa 2. Nga matud pa sa Hebrewhanon 1:1 ngadto sa 2, sa karaan bot pasabot sa karaang tugon, ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiay mga adlaw, ang bodi pasabot sa bagong kasabutan na ni siya, ang Dios nakig-istorya sa bagong kasabutan nga ang term nga gigamit, no, sa Biblia, mga huling araw kon last days. Ang Dios nakig-istorya na pinaagi sa iyang anak. Nakaron iyang gitubag ni nga ang ako magong giingon last messenger of God the Father si Jesus Christ. Klaro man dito. Ang iyang komento nga wala may mabasa nga last messenger si Jesus. Now ako wala ko mag-ingon nga litra por litra nga gipadayag sa maong teksto nga last messenger si Jesus Christ, no, sa Dios Ama. Pero implied o masabot. Nagtuo ko nga kasabot ning akong higala og unsay implied o explicit bisan sa korte gamito ng duha. Ang explicit litra por litra, pero kung dili gani explicit gipasabot lang. Bisan gani kanang
kana sila no sa Iglesia ni Kristo, mugamit man po na sila og implied rule. Pananglit, kanang mukutlo sila sa Revelation chapter 7, 1 up to 4, or basta na sa Book of Revelation, nga mugamit sila tudling sa Biblia, nga dili mabasa ang pangalan, ang ngalan ni Felix Manalo, pero muingon sila implied, o gipasabot kuno anang mga bersikulo ha. So bisan sila, mugamit po sila og implied rule, nga dili mabasa ang ngalan ni Felix Manalo, pero nganong nagtuo sila nga last messenger o sugo si Felix Manalo tungod kay mao man kunoy gipasabot, mao man kunoy gi-implied o gipahiwatig. Natanawa? So bisan gani sila, mugamit po og implied rule. Pero ako, murabag dili ko niya paggamiton og implied rule. Kay pangitaan man gyud ko niya og litra por litra, nga giingon gyud nga si Jesus mao ang last messenger. Wala man ko mag-ingon nga litra por litra mao nay mabasa gyud sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Masabot lang nga si Jesus ra gyud ang gipadala sa Dios, amahan nga sugo. Bisag dili mabasa ang pulong last messenger, pero masabot nga naman. Kay klaro man nga, kung atong sabton giingon nga sa karaan kuno, but pasabot sa karaang tugon, ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahi ay mga adlaw, nga ang but ipasabot sa bagong kasabutan na ni, ang Dios nakigistorya sa iyang anak. But pasabot si Jesus Christ. So, but ipasabot, bisag dili mabasa ang pulong last messenger, huling sugo si Jesus Christ sa Diyos Ama, masabot nga siya lang. Kaya wala may laing teksto po sa Biblia nga ang Diyos Amahan na pa siya laing gipadala nga sugo. Wala. So, bisan dili mabasa ang pulong huling sugo si Jesus Christ nga gipadala sa Amahan, masabot. Okay, ato nagong usbo na paglitok. Sa karaan kuno, ang Diyos nakigistorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahi ay mga adlaw nga ang buti pasabot sa bagong tugon, ang Diyos nakigistorya sa iyang pinaagi sa iyang anak. Buti pasabot si Jesus Christ. Nga wala na may lain. Dahil karon sa among tubag-tubag sa chat, gihimo niyang example para sa atong iyang kauban pod nga iyang gipasabot. Ang mga apostol sugo man po na, messenger man po na, si Pablo sugo man po na. O, nganong si Kristo raman. Now, lahi ang pagkasugo sa mga apostol. Nga naman, naa sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23, unsa may giingon ni Kristo anang mga bersikulo ha, no? Juan 20:19 hangtod sa 23, nag-ingon si Kristo diha, maingon nga ako gipadala sa Amahan, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, ang pagkapinadala di ay sa mga apostol, pinadala na sila ni Kristo. Pero ang context sa Hebrehanon 1:1 nga to sa 2, ang pinadala nga gipadala sa Amahan. Mao na, ang pinadala nga gipadala sa Amahan, human ato mga propeta, no? Kaysa mga propeta man to, nakigistorya ang Dios pinagi sa mga propeta sa karaang tugon. Pero sa bag-ong kasabutan, last days o kaulahi ay mga adlaw mo man ay terminong gigamit diri sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Sa kaulahi ay mga adlaw kuno o sa bag-ong kasabutan, ang Dios nakigistorya pinaagi sa iyang anak. O, dayon giklaro ni Kristo nga ang iyang pagkapinadala, pinadala siya sa Dios Amahan. Siya ra, wa nilain. Kay ang mga apostol, siya na may gapadala. Sa ato pa, ang ubang mga apostol, ang sinoon si Pablo, awahi ang iyang pagkatawag. Kung gamito nilang example si Pablo nga gipadala po sa Dios Amahan, na mangita silang bersikulo ana. Pero gipasabot ni Kristo nga ang pagkapinadala sa mga apostol, siya na ang nagpadala. Nganong siya na ang magpadala, kay siya man ang mediator sa New Covenant. Nalimot lang ko og andam, nakalimot ko sa bersikulo, nga si Kristo ang mediator sa New Covenant.
So bot ipasabot kung doon na pa'y mga ipadalang sugo, dili na direktamente nga gikan sa amahan, kundi gikan na ni Kristo. Sama ni Pablo. Si Pablo, masabot man nato nga ang iyang pagkapinadala, pinadala siya ni Kristo. Like for example, kung atong sabto ng Buhat 23:11 ba na, katong niingon si Kristo ni Pablo, Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So masabot nga ang pagkapinadala ni Pablo, ingon nga sugo, pinadala na siya ni Kristo, dili kay pinadala sa Dios Amahan. Di ba? Kay ang context good sa akong gipost nga iyang gikomentaryohan, pinadala man sa Dios Amahan. Basaha ra ninyo ng Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2, di ba giingon nga sa karaan ang Dios gi-refer na sa God the Father. Ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw nga ang gitumbok sa New Testament na ang Dios nakigistorya na pud pinagi sa iyang anak. Kinsa man si Jesus Christ. Kinsa pa may lain nga wala naman. Si Jesus Christ. Kay siya man ang mediator sa New Covenant. Kay siya gud ang namatay nga ang iyang kamatayon alang sa atong kaluwasan. Unya, kung himuon niyang example ang mga apostol sama ni Pablo, gipasabot klaro ni Kristo nga ang pagkapinadala sa mga apostol, pinadala na sila ni Kristo. Sa ato pa, bisan gani ang mga pari o si Pedro o ang mga sumusunod nga mga successor sa mga apostoles, mga messengers po sila, pero diri na si Kristo na ang nagpadala. Si Kristo ang nagpadala sa mga apostoles, din ang mga apostoles pod pinaagi sa ordination kanang pagpandong sa kamot, sila na po'y nagpadala o nag-authorize sa mga successor nila nga sa history mao na ang mga bishops. So mao na. So wala ko masayop sa akong kanabang gipadayag kay ang gipasabot nato nga sa kaulahi ang mga adlaw o sa bagong tugon, ang Dios nakigistorya pinagi sa iyang anak nga si Jesus. Then si Jesus giklaro man niya sa Juan 20:19-23 nga ang kinsay gapadala niya mao man ang Dios Amahan. Siya raman wala may lain gawas og nailaing bersikulo nga naapay laing tao nga gipasabot nga gipadala sa Dios Amahan, pero wala naman. Dili niya mahimong example ang mga apostoles. Kay ang pagkapinadala sa mga apostoles, pinadala sila ni Kristo. Dili direktamente sa Amahan. Si Kristo lang ang pinadala direktamente sa Amahan. So naklaro na. So akong klarohon na, wala ko moingon nga mabasa sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga si Kristo ang last messenger. Pero implied masabot, dili siya disarm na ko anang implied rule. Ngano tungod kay sila mismo mogamit pog implied rule. Unsa pananglit? Kung moingon sila nga si Felix Manalo anghel, sugo ng Dios kuno, wa man sila mabasa litra por litra. Wala sila mabasa explicitly, pero maingon sila na ay implied, na ay gipasabot. Sa ato pa, bisan sila mugamit og implied rule. Mao po na. Dili ko pangitaan niyag litra por litra sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga basahon jud nato ng si Kristo last messenger. Wala ko maingon ana nga mabasa na litra por litra. Pero masabot kay wa may laing pinadala ang Dios sa bagong tugon, gawas man sa iyang bugtong anak nga si Jesus Christ. Unya, ang mga apostol giklaro man ni Kristo nga siya na may nagpadala. Di ba? Basahan ninyo Juan 20:19-23. Unsay giingon ni Kristo diha? Maingon nga ako gipadala sa Amahan, wa may laing record. Siya ra man gyud gipadala sa Amahan. Nya mo may context sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 ang pinadala sa Dios Amahan. Paano na? Niya ang mga apostol nga gihimo niyang example dito sa among mga tubag-tubag. Lahi man to. Ang nagpadala nila ingon nga messenger si Jesus Christ naman. So dili niya pwedeng gamiton ang mga apostol
sa ilang pagkasugo, no? Nga moingon siya nga naapay laing sugo kay ang subject matter, ang issue nga akong gi-post mauman ang pagkapinadala sa amahan nga Dios. Nga giklaro man nga si Kristo ra kung tanaw nato diha. Di ba? Sa karaan kuno ang Dios na istorya pinagis mga propeta, pero sa kaulahi ay mga adlaw kung last days o bagong kasabutan, ang Dios na istorya pinagis sa iyang anak. Ang pinagis sa iyang anak. Isa man, si Jesus Christ. Dahil si Jesus Christ, kaklaro na dahil siya, ingon siya, maingon nga akong gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, balikon ko sa pag-ingon, balik-balik na yun aron maklaro, dili kalimtan, dili makalimtan, ang pagkapinadala o ang pagka-messenger sa mga apostol, ang nagpadala nila si Kristo na. So, dili niya magamit nga example ang mga apostoles. Kay ang topic, mauman ang pinadala sa Diyos Amahan. No? Mauman lang yun na igipasabot sa Hebrehanon 1:1 nga to sa 2. Pinadala sa Diyos Amahan. Nga sa karaan ko no, mga propeta ang ipasabot. Pero sa New Testament, kung last days, si Jesus. So bisan pag dili mabasa ng pulong last messenger sa Diyos Amahan, pero masabot kay wa na may lain. Gawas kung naapay lain. No? Wa man pud maingon si Kristo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan. Unya kamo pod mga apostoles nako, mga disipulo nako pinadala pod mo sa Amahan, ug sa umaabot sa 1914 na napoy laing messenger nga gipadala sa Dios Amahan. Wa man giingon ni Kristo ana. So bisag dili mabasa ang pulong last messenger si Jesus, pero masabot kay siya ra man ang gipadala sa Amahan. Di ba? Ang uban pinadala naman ni Kristo. So mao na, no? So dili na dapat pangitaan kun niya litra por litra. Kay una-una wala man pud kun ingon nga litra por litra nga mabasa na last messenger. Matamaan gani pud sila noon anang pangitaon jud ng litra. Kay sila dili man pud sila kabasa. Dili pud mabasa ilang doktrina nga si Felix Manalo maoy last messenger. Di ba? Tanawa karon. Gusto gyud niya ipabasa. Gusto gyud niya ba nga mabasa gyud to akong gisulti nga last messenger si Jesus Christ sa Dios sa God the Father. Wa mo ko moingon nga mabasa na litra por litra. Mangita siya litra por litra, pero na sila doktrina nga dili pod makita litra por litra. Kana dayang pag-ingon nila nga last messenger. Nakabasa jud ko sa pasuguan nga si Felix Manalo last messenger of God. Huling sugo ng Dios. Then anghel pagyud. Ang pagka-anghel hinoon messenger lang. Pero way mabasa nga si Felix Manalo last messenger of God. Di ba? Ang masabot hinoon sa Biblia nga last messenger of God the Father si Jesus. Sa Hebrehanon 1:1 nga to sa 2. Bisan dili mabasa ng pulong last messenger kanang pulong last, pero masabot. Di ba? Pero wa gyud masabot nga si Felix Manalo mao ang last messenger. Diri sa Biblia. Naay mga bersikulo nga ilang gamiton, pero walay mabasa nga si Felix Manalo ang gipasabot. Kung moingon sila nga hinumdum day ko sa lain yang video, kung dili si Felix Manalo ang gipasabot anang sa Revelation, kinsa man. Kay kung wala mo'y mapakita nga katumanan ana, then iya ding ipasabot, kung dili mi kapakitag laing katumanan, ilan na ding iklaro nga si Felix, dili man na mo. Kung wala day mi mahatag, iyan, masigurado na dayon nga si Felix na day gipasabot ato. Dili oy. Kami lang, labi na ako pod, kung ako sa akong pagka-CFD, di man po ko magpataka og hatag og interpretation kung dili na ko ma-refer pod sa magisterium ang mga authorities. Kay masipyat pa lang ko. Dayon, na may mga teksto labi na sa Book of Revelation, na may mga bersikulo diha nga walay official statement, dogmatic statement ang simbahan, silent lang. So maghulata sa Holy Spirit kung na siya i-reveal nga siguradong interpretation ana. Kay bisan gani ang mga apostol, silent man sila ugon sa interpretation ana.
Tingali mo ingon sila nga wala pa sa panahon sa mga apostol, wala pa sila naka-interpret og ingon ana, mo nang dili mabasa. Sa ato pa, sila di ay ang ilang mga ministro naka-interpret na ginana. So additional na, di ba? Matamaan ra pud sila ng doktrina nilang Bible alone. Kaya ako mangutana mo ko, kung moingon mo nga si Felix Manalo mo'y katumanan anang naa sa Book of Revelation, kinsa mga apostolisa ang gatudlo ana kanang inyong interpretation. Maigo ra pud sila sa teksto nga ilang gamit-gamiton sa Galatia 1, Galatia 1:8 nga ingon si Pablo nga ayaw mo tuo sa mga pagtulunan nga wa na mo itudlo. Nya kay wa man nagitudlo sa mga apostol nga si Felix Manalo ang katumanan anang mga bersikulong ilang gi kutlo, silent man ang mga apostol. Subot pasabot sa ilang panahon, wala pa sila kahatag og interpretation ana. Kung naa man ganing, sigurado kita nga dili Felix Manalo kay wa man gyud nila malitok ng Felix Manalo. Wala pa man pud si Felix Manalo sa panahon sa mga apostol. So kung maingon sila nga si Felix Manalo gyud, so additional lang na siya interpretation nga nagsupak sa ilang kaugalingong doktrina nga Bible alone. Kay wa man gyud gatudlo ang mga apostol nga Felix Manalo ang last messenger. Di ba? So matamaan sila. Anang kung mangita gyud sila litra por litra nga si Jesus Christ last messenger. Wa ko moingon nga mabasa ng word nga last messenger pero implied masabot. Kaya wa na may laing gipadala ang Dios Amahan. Si Jesus ra man gyud. Unya ang uban ang ilang pagkapinadala, pinadala naman sila ni Kristo. Of course, sa New Covenant si Jesus Christ nagtukod og gingharian mao ang simbahan. So siya na ang mag-appoint. Yang ipang-appoint mga apostoles. So siya may gapadala sa mga apostoles. Dili ang mga apostoles pod, ang ilang mga sumusunod, ila pong gipadala, giordinahan, gi-authorize, pinaagi sa laying of hands nga kanang gitawag og ordination. So, bisan mga obispo, ang ilang pagka-messenger, pinadala na sila under na sa authority nga gikan sa mga apostol. Kay ang authority sa mga apostol gikan man ni Kristo. Si Kristo lang yun nga ang iyang authority gikan direktamente yun sa Diyos God the Father. So siya ra yun ang messenger ang ipadala sa Amahan. Kaya ang uban, lahi naman. Ang mga gi-appoint naman sa na-appoint na. Di ba? Si Pedro bitaw ang iyang pagka-executive, ang iyang pagka-pope, di ba? Pope atong term sa Iglesia ni Cristo, executive. Bisag asaan na nga term, pwede gamiton. Maklaro man nga ang pagka-pinadala, ang pagka-messenger ni Pedro, gi-send na sa ni Jesus. Kaya lang pag-ingon, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa harian sa langit, ang imong idili, resulta idili sa langit, ang imong itugot sa ato pa, ang pagka-messenger ni Peter, ang authority niya gikan na ni Kristo. Pero si Kristo, gikan gyud direktamente sa Amahan ng iyang authority. So mao na, diri rata taman no, sa pagtubag ato. Basta ang Hebrehanon 1:1 nga to sa 2, dili mabasa ang pulong last messenger si Jesus, pero masabot. Kay siya ramang yun ang gipadala sa Diyos Amahan. Nya giklaro man po na, gipasabot man na ni Jesus Christ, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Wala siya maingon nga ako gipadala sa Amahan o kamo po gipadala sa Amahan o napaylain 1914 karon umabot nga 1914 si Felix Manalo na po or kinsa pa na. Wala. Dili na to dugangan ang gipamulong ni Kristo. Kay ang gipamulong ni Kristo maingon nga ako gipadala sa Amahan. Ako usab nagpadala kaninyo. So, sa katapusan na akong pagbalik, ang pagkapinadala sa mga apostol, pinadala na sila ni Kristo. Dili na direktamente nga gipadala sa Dios Amahan, nga maoy topic, maoy gitumong sa Hebrehanon 1:1 nga to sa 2 nga ang pagkapinadala sa Dios. So, nagbalik-balik na ganita, no? Para maklaro yun. So, mauto ang atong kining tubag, no? Pero napaday ko ipaapas gamay, importante sad ni. Wa man gud sila laing choice, no? Kay di naman na nila maalang-alang ilan ang i-reason, no? Ilang i-delete na nga teaching nga si Felix Manalo sugo.
last messenger of God. Kung i-delete na nila, so delete na gyud sila. Saan pa man, uwa na gyud sila honor, no? Kay but pasabot na sayop sila. So ilan na lang yun ang dipinsahan taman-taman, no? So mangita na lang gyud sila pamaagi, lunod, patay na lang yun unsaon nila pag justify anang pagka messenger ni Felix Manalo. Di ba? So mao na mulutaw gani kung atong sabton mura galig nagpaka-Kristo, nangagaw si Felix Manalo sa role ni Jesus Christ. Oh, nga naman. Kay ang last messenger of God the Father implied dili litra por litra, gipasabot man nga si Jesus. Wa na may lain. Kay ang mga apostol uban pa ang ilang pagkapinadala, pinadala naman sila ni Kristo. So, wa nila gipadala ang Diyos Amahan sa New Testament o sa last day si Jesus ra. Oh. So kung maingon pa sila nga naa pa dai laing last messenger nga gipadala sa Dios directly sa God the Father, sa to pa murag ilang giduplicate si Jesus Christ. Di ba? Sa to pa matamaan sila anang giingon sa Biblia nga nagpagka-Kristo bisag wala na nila gilitok. Pero indirectly, wa sila kahibalo, nga nangagaw na di ay si Felix Manalo og rule ni Jesus Christ. Di ba? Ila magalit ang balihon na nga kana kunong pope mo kuno nay nangagaw sa authority ni Jesus Christ. Dili oy. Wa na to ilisi si Jesus Christ. Wa na to ilisi na. Kay ang pagka leader sa pope representative raman. Representative laro na vicar. Lahi man ang girepresentahan og representative. Di ba? Oh, kana mo dili nila na i-distinguish ba ang kalainan. Gawas og ang Pope gitudlo sa Katoliko nga mao gyud as Kristo. Dili kay representative, no? Kay lahi man ang representative og girepresentahan. Si Kristo mao leader nga girepresentahan. Dili siya representative. Ang representative kanang gisugo lang. Oh, nga mo represent sa hari nga wala diha kay tuwa na sa langit. Inana. So mao na ang atong tubag. Pero kanang ilang doktrina nga last messenger si Felix Manalo, so kana may klaro kaayong nagpagka-Kristo. Ngano man? Kay wa may laing last messenger nga gipasabot dili litra por litra, wala laing last messenger nga gipasabot nga gipadala sa Dios si Jesus ra gyud diri sa New Testament. Kaya ang uban balikon ko si Kristo na may nagpadala. Di ba? So unya na gyud sa ilang pasugo nga si Felix Manalo last messenger of God gyud, dili kay messenger of Jesus Christ. Dili mayon tatuog si Felix Manalo last messenger of Jesus Christ. Kay murag mohaom atong teksto nga although dili wala maapil si Felix Manalo, pero pwede himong example katong naingon ba si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So may na siguro kung mao na gipasabot sa teaching sa INC ni Manalo nga ang pagkapinadala ni Felix pinadala na sila ni Kristo. Siguro bisag way mabasa ana sa Biblia, pero murag katuhuan kay ang mga apostol pinadala man ni Kristo. So pwede pod nga si Kristo magpadala pug na ilain, pero wala biya na kay ang gipadala ni Kristo mga apostol ra man gyud niya ang gitagaag authority nga mga apostol. Ang ila pong gipadala o gitagaag authority ang mga obispo mo pod base sa history like Polycarp, Ignatius, Irenaeus, mga Catholic bishops man na. Wala man po'y implication nga si Felix Manalo gi-authorize sa mga obispo. Naghimo magitog kaugalingon niyang grupo. So wa kay authority kung ba't naon si Felix Manalo. Dili makonek sa authority sa mga apostol, pero mga obispong Katoliko makonek gyud through history. Na maginas pasugo ingon sila, we don't question the claim of the Catholic apologists or defenders that the Catholic Church alone could trace its origin from the time of the apostles. So, nanas pasugo nila nga Katoliko ray makasubay sa iyang kagikan sa kasaysayan nga gikan gyud maghanid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Dili sila kakunik kay
O ay raman, no? 1914 ragon. So, mao na mga igsoon. Maningkamot yun sila. Pero kung mapadayag na to ang kamatuuran, mabunggo gyud ang ilang wrong o teaching, ilang mga sayop nga doktrina. Liman ka, gipasabot sa Dios nga si Jesus Christ lang ang iyang gipadala, kay ang uban gipadala naman ni Kristo. Unya, naay pasugo magasin nga si Felix Manalo kuno mao'y last messenger. Mo day na nga ang gusto nilang basahon nato pasugo magasin. Kaysa pasugo magasin, mabasa man nga si Felix Manalo last messenger of God. Pero dili mabasa sa Bible, di ba? So mao na ang mga iglesia ni Kristong naminaw anirong ning akong video, no? Ako mong i-challenge. Wala ba mo ka bantay nganong ang ipabasa sa mga ministro pasugo inay Biblia? Di ba? Unsa may gipanghatag kaning inyong relihiyon, di ba, mga pasugo? Kay pasugo magasin ang gusto ipabasa sa mga ministro sa mga tao. Ambot og naghatag ba og Biblia ang mga ministro? Mangutana ko ninyo mga membro sa iglesia. Kung naabay panahon nga kamong mga miyembro gitagaan og mga Biblia gipabasa mo. Kay wa ko kita, ug naaman wa ko kakita. Pasilo ako kung naa gipangtagaan mo og Biblia. Kay sa akong nakita, mga pasugo magasin ra gyud na ilang panghatag. Tingali na silang una-una, kung sakto man ko sa akong una-una, siguro hadlok sila mubasa mo og Biblia kay malahi po din yung interpretation. Di ba? Nya mo sukol din mo nila. Kinaampoy na hitabo gyud ana nga na man history po ana nga mo reveal di sa interpretation so kuan din matiwalag dayon, di ba? Ana. Muna, akong challenge ninyo mga membro sa Iglesia ni Cristo. Okay. Basa mo Biblia. Dayon mangutan ako. Pangutana mo ako. Wala ba mo kabantay? Wa ba mo kahuna-huna nganong pasugo magasin ang ipabasa ninyo, dili Biblia? Ngano man, kay naa may teaching ni Felix Manalo og mga ministro nga wala sa Biblia. Nga naa lang sa pasugo mabasa. Example, hatag kog example ang pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Dili na mabasa sa Biblia, dili po na mabasa lang na sa pasugo. Kana pong pagtulunan nga si Felix Manalo last messenger of God, sugo, anghel, dili na mabasa sa Biblia, sa pasugo lang na mabasa mo. Nang pasugo magasin mo ilang gustong basahon ninyo. Kay kung mutuo mo atong sa pasugo, di tuo mo nila. Pero wala din na sa gitudlo sa Biblia. Di ba? Mura ba, inconsistent kayo kay nagtudlo og Biblia ra mo ibasihan, pero daghan na yung ipanudlo nga wala sa Biblia. May pa ang Katoliko kung dili tanan mabasa sa Biblia, kay dili man doktrina sa Katoliko ang Bible alone. Kay sa doktrina nga Katoliko, Biblia, o wala sa Biblia na sa tradisyon nga wala na masulat, o wala po sa kuan, anang duha, magisterium. Diba? Ang basihang Katoliko, Biblia, tradisyon, o magisterium. Ang Iglesia ni Cristo Manalo, Bible lang yun. Kiniawat sila sa Protestante nga sula eskriptura. Pero wala po nila sunda, kaya naman po sila gitudlo nga wala sa Biblia. Pero anang pagkasugo ni Felix Manalo o pagkaanghel, wala sa Biblia, o kanang pagtulunan nga dili Diyos si Kristo. Na sila mga tudling sa Biblia ang gamiton, pero wrong interpretation po. Diba? Sa tema sa pagka-Diyos ni Kristo, tanawa lang ninyo akong video sa YouTube nga nagtubag ko ng mga gitudlo sa ministro sa ilang pagsupak sa pagka-Diyos ni Kristo. Pangitaan ninyo akong mga video na sa Bisaya. Kay ato nang refute, no? Debunk. Ribat na to ng mga panggigamit nilang teksto. Sakto ang mga tudling sa Biblia nga ilang gipangkutlo,
pero dugangan lang nilag interpretation nga wala diha gitudlo sa mga apostol o wala pod gitudlo sa mga obispo nga maoy legitimate successor sa authority sa mga apostol. So, diri lang ko taman sa sunod na pod hangtod sa sunod higayon.